Good evening. Good evening. Ladies and gentlemen, mga kabingka. Mga pidot ang mga kabingka. Okay, mga kabingka. Okay, no? 30 days samtang tagpangapi magbuhat taro mo kanta mga kabingka. Okay, so akong buhaton mga kabingka nga kanta mga kabingka para ni sa mahal na mayor namo diri sa Dakbayan sa Dorian na si Mayor Sara Duterte Castillo. Okay, no? Ang title na is mga kabiga. Basta title na siya. Maunin. Mo na yung mga kabiga. Basta title na sila mga kabiga. Okay, here we go. Tunay-tunay na pagbabago sa Pilipinas. Gisugdan na sa isa ka tao ang pangalan ato. Ang pangalan si Rodrigo Duterte. Tatak nga presidente, dili gid siya yung ikamahay sa mga tao, mao gyud siya yung nadao kato yung nga eleksyon. Unya karon ang nanapod yun na isang dagan tatak na Duterte, mayor sa siyudad sa Davao. Ang pangalan niya si Mayor Inday Duterte. Atong suportahan, atong suportahan, atong suportahan. Ilid na kayo ang mga tao diri sa Dakbayan sa Davao, pati gani yun sa ibang bansa na bilib yun kay Mayor Sara Duterte. Tatak na Duterte gikan sa amahan pandulong sa anak yun na ang ilang pamalakad diri sa Davao, dili yun na ikamahay sa tatak na Duterte. Tingnan ninyo karong 2022 iboto yun si Mayor Sara. Ayaw nyo kalinti yun sa balota sa mga present. Ayaw yun pakyasya. Kung gusto ninyo nga wapo nga pamalaan nga gobyerno, busa akong i-mention Mayor Sara kay tatak puto Sara Duterte, Sara Duterte, Mayor Sara Duterte for President 2022 sa